and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Nalipay kay ko sa ko nadungog. Natugkad ko na. Nga importante kay siya sa akong kinabuhi. Ang pangutana lagi. May katumanan ba ka ang inyong pagbati? Ang inyong inahan, maramang mga rebelde o army. Ang kung may mga armas pang mga da, magrinakrak kayo na. Puwerting kubuta. Ay! Oh. May gitago na ibang ogo din, he? Hala? Kagwapo sa mong ungo milay no? Nang, may tago si Jay anong dili makapatuyang sa kasuko ang iyang inahan. Ay, tanawa, di ba nanlakaw sila? Kay, wa man nila makita si Jay. Day, Carol? Nanlakaw to sila! Oh. Kay nauwa mas gisultes kapitan! Ma, ni ate ay ka din niya. Oh, Jay, nakakaon ka na? Humanaan. Mahimo pang biyaan mi ninyo si Jay. Unsa? Sa unsa ka riyo. Dali na milay. Dali na! Hoy! Ato silang katagan ng higayon. Pait bayab sab ang kahimtang ni G. Dali na karon na sila mapait kayo. Dali na. Sila'y nakapaboro niya bingon kang paet! Ma, sige na, utang buot. Ayaw lang kabalaka ng milay. Kay ako'y bantay nga dili makakita sila sinang Rusing o iman si Wina. Unyag makita si Jay! Ako'y bugno ni Wina. Balikan tagani kami. Dali na. No, milay! Sorry. Nganong nangayo magkag-sorry. Tungod kay wa ko sa pagsugod sa inyong rosaryo. Nakasabot ko sa imong sitwasyon, Jay. Musawa ka angay pangayuan og sorry. Pero, nalipay ko nga bisag ipugngan ka, naninguha kagit sa pagtambong. Gusto ko unta ikaw likayan. Pero labaw kang nagkinalan karon sa akong kaligon. Dako ang katalagman nga moabot, Jay. Ug gikinahanglan ko ang mga tao. Daghang mga tao nga mituon ako. Aron sa ingon, daghan ang maluwas. Dili ko makatugot nga malaot si mama. Bisag kinsa tingaling anak, Jay. Way gusto nga maalaot ang iyang pamilya. Ilabi na gyud ang inahan. Ngano, wa man gid makita ni mama ang imong kabuotan. Ngano may nakamanan? Di ko gustong daghan ang maalaot. Nagtuo sila nga nalipay ko nga makita ko ang daghang mga patay nga nangligtas. Nagtuo sila nga ikahimuot ko makita ang mga tao nga aron lang dili mamatay. Mukapyot aron dili makatagamtam sa sakit nga kamatayon. Ingon ni anang imong makita. Ay, gusto na. Wa ko'y gusto ini. Mukurog ang tibuok kong kaunuran kanang makakita na ko sa umaabot. Anong ako may gihatagan ining maong tahas. Gusto na. Gusto naan. Tabagi ko ninyo. Dili may tabo mag-inusara ka. Ni ako. Ni Ami. Nga andam musabuhag sa imong mga pasidaan. Mao nagkaroon ang panahon. Di na kinahanglan ka na to ang tuwa sa langit. Hapit na matapos ang kalibutan. Ug mo'y pangandoy sa tong langit ng amahan. Nga ato sa ikauban sa iyang kingharian. Ganong nagpakabot ang pungulang ang mga tao ngayang gitubos. Ano man? An husto na. Nauyog na ang tibok ni mo lawas sa imong pagbako. Ikuha pa kag tubig ha. Ayaw. Sorry, Jay. Nganong nangayo mo kag sorry. Pasaylo ako nga nag-akusta ka. Gikalipay ko usab kini pag-ayohan. Jay, Tingali, na-feel sab nimo ang kusog nga kuba sa kundugan. Piniti ka to sa akong kasing-kasing. Nga nagpaninggit si Iman. wa ka mahadlok. May higugman ako. Nganong mahadlok man ko. Nga mikamang malana diri sa akong kasing-kasing pagbatia. O kay tinuod nga akong gugma diyan nimo. Bisag ko unsa ka pa. Bisag ko unsa pa ka. Unsa pa ka makahadlok ang imong hitsuraan. Bisag unsa ka pagkahukaw. O bisag maputos ka sa ilang pagsaway. Dili ka na makatandog sa akong paghigugma nimo. Ingon ni anak kabilin. Alam na ko. Mituo ko sa tanan mong gipadayag karon ka na ako, Jay. Imo nang gidawat ang akong gugma.
Maglisod ko. Unsa may hinungdan? Wa pa ko makasabot unsa ning akong nakita. Wa ko masayod kung gikan bali sa langit o gikan sa impyerno. Tahas ka nagikan sa langitan. Gigugma og ampingan mo ang kinaiyahan. Labaw sa tanan ang katawhan, ang mga anak sa Dios. Ambot, lang, Jay. Tugaan lang ko. Managsama ba nga itong pagbati? Nahigugma ka ba sa nako? Ha? Anastasia? Kadugay kong misod ni Anastasia. Ay lang sa kabayaw, we. Pasig nalingaw pa silang panagsulti ni Jay. Unsa? Oh, ang puso, Miloy! Ang puso! Tingalig, mukalit og burot o niya mubuto. Mutiking lang o niya inikataki. Wa ka makasabot sa kong kahingawa, ate. Tingalig mo kalita sa mong apas ang inahan ni Atong Jay. Na, makapatay na jud ko. O niya, gusto ka mapriso? Ay, kaniya mo, Miloy. Ayaw patonto sa imong kasuko. Akong anak ang iyang gipakaawawan. O niya, kaya man sang anak mo nanalipod kang dayan. Og tungod sa gibuhat ni Jay, labaw tag 1.5 point. Ah, ang say mo. Sa pagtuo mo, basket. Kay labaw tag 1.5. Ay, ate unsa man ka? Wa kang gihuna-huna sa imong pag-umangkon. Ay, Di ka ba maluoy nga hugaw-hugawan lang ang iyang pagkababay? abo ka diha, Miloy. Ay, ano di ko maghuna-huna kang dayan. Pero dili ko mo patay. Ako lang kumuto ng ilang nagkabusngi lang ang ngabil. Ako nang apason si Anastasia. Ops! Foul ka, Miloy. Foul ka. Tapos, Carol, guardia. Gawas pa. Kaputan sa mong anak nga. Modis-kumpiyar pag yun ka. Unya lagi in town kung masakpan silang Rose. Ay, ayaw lagi kabalaka. Si Carol ay mahibaw. Apti ko ka itong matas, Carol. Gilian ko to sa iring banbanon. Sige na, Milay. Tuwag na din to ka. Di ko matog kung di mo sod si Anastasia. Ate unsa man, tog-an ko nos tinuod. Uyab na silang duha. Uy, di, uy. Ayaw sa downtown ni si Anastasia, ate, oy. Yabag ka? Patakay kong tubag ni mo? Basta, dili pa sila uyab. Nanguyab si Jenny, pero dili pa sila uyab. Kasabot ka? Diyos! An? Kaganin na ako nagpaabot si mong tubag. Jay, Managsama ba nga itong gibate? pasaylo ako, Jay. Nakalitan ko. Okay lang. Wa masag ko magdali. Pero, hatagi sa ukigayon ang imong kasing-kasing sa pagpangutana. Kuno na ba ko'y luna? Nasuko na ko ang imong inahan. Naging maraot ka ni siya sa akong pagkatao. Ug may gipasaka sa petisyon aron mapahawaon ko din Way labot si mama sa akong kasing-kasingan. Di ta magmalinahon kung hatagan ko konsiderasyon ang imong gipadayag na rin ako. Kung hatagan ko kagawasan ang akong kasing-kasing, nagasiguro ko nga samok lang gid kayo ang atong relasyon. Nagkasabot ko nimo. Busa dili may tabo nga masamo ka nga atong relasyon. Way gusto na ko ang imong inahan. Samtang si mama nagbaton sa ugaligod-gud sa inyong pamilya. Ug Ug unsa? ang akong makita, ang tahas nagipatog sa kong abaka. Tabangan ko ikaw sa pagpasaan kung unsa man ka ng maong tahas. Sa ako nagikaingon nimo, misabot ko nimo, mituo ko nimo. Dili pa ba na igong kamatuoran aron hatagan mo kagawasan ang imong kasing-kasing? Naglipog ko, Jay. Naglipog pa ko. Taki ko kikayon. Sige, imo ang tanahi kayon. Ang ako lang ihangyo nimo. Ayaw intahon kong likay. Hatagi kong responsibilidad sa imong tahas. Kay andam ko makig-unong nimuan. Bisag kamatayon pa'y akong atubangon. Mapagin mo pa uli si Jay, tita. Wa ka to makatuog sa CRE, ha? Imposible ka na, tita. Akong gisuhidan to ng CR sa mga lalaki. Dili pagit igo, nagsuhol kong tiglimpyo. Aron sa sihon ko, wabay nagkatog nga lalaki. Pero waman ko, no? Uy, asa man di ay karon si Jay? Dako nga akong pagtuo.
nga tuara siya sa ilang Anastasia. Pero iha, dito man si Anastasia ug ang iyang inahan sa kapilya. Hangtod pa tong bayot buang. Tuasab dito. Usaw-usaw man pagsud ni Jay sa ilang bahay. Wa ko makita si Carol. Si Carol? Mao ko na ilang bearer, tita. Dihay kausa, naabtan ko siya sa gawas. Nagsigig-li kay lagi nangita ni Jay. Uy, kun mao ka na. Kun wa si Jay sa ilang Anastasia, tuatos ilang Carol. Tita, dali na. Balik ko na itong pangita si Jay. Kining iha. Huwata na lang noon si Jay din, he. Ha? Mauna, inig ulit ni Jay, ako na say mangitag paagi. Aron dilit makaipsot si Jay gikan nimo. Day, uban ni si Jay, ha? Ay, bisag di pa kamuhang yun ako, Day. Ako yung uban na ng akong amigo. Kay tingalig madagit unya nig-anan ng gal. Grabe sa Carol da. An, ugma, mag-una na ko sa kapilya. Malipay ko, anak, Jay. Unya, way mo ikog. Ambot ako pasabot ba? Tingalig mo sunod ni mo ang ritaso. Kung uban siya, labing siguro, dili siya magdugay. Kaya dili man mainang puon si Wina. Ang tuara sa langit mo ay mapahigayon aron makatambong gid siya, Jay. Salamat, ha. Ingon man sabi mo, Day Carol. An, laumi. Kanunay ko ni mong kauban si mong kalihukan. Ako, ug ang akong kasing-kasing. Jay, gigunitan mo nga akong kamot. Ay, kasweet. Para si Jay, tita! Patay! Niapayon din niya ang mga kontrabida! Hala, Day, usap pa man ang pagtago na to, Kaya ka pa di ay, Jay. Oh, Anastasia, lipot na lang niya sloyo. Aron dili ka nila makita. Salamat, Kap. Ka! Oh, niya ka man lagi. Ako ang gipahuwat sila si Jay o Carol. Jay, din maday kagika. Wina. Damay mo ba? Ayaw kong kapyote. Ay, okay ra yan, Jay. Pagkapiyota lang na siya, kay kusog ba ya kayong baha. Mahadlok pa na siyang maanoy. Che! Ako nakita si Jay. Busa ako siyang gipahuwat kay doon ako'y ihangyo niya. Unsa man akap? Ug mas gabi kinahanglang mag-una ka na gyud sa pagtambong. Aron madasig ang mga kalakinan. Tanaw ko ganiha. Naglabi ang mga babae. Kakuan. Sige. Kaming duha. Kaming duha si Jay ang maguna sa pagsabat sa kapilya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!